Held captive by a plant and then killed by it sounds like science fiction. Really? A tobacco plant catches its prey through the stimulation that nicotine supplies and then shackles its victim with the ongoing dependence on this potent drug. Nicotine reaches the brain seven seconds after inhalation. It is one of the most potent central nervous system drugs, and when compared milligram for milligram, it is ten times more powerful a mood elevator than heroin, cocaine, or methamphetamine. It works in the pleasure reward portion of the brain that works with our reasoning and memory. The administration of nicotine causes the sensation of pleasure, the shackles that bind its users. In effect, tobacco use imparts fingertip control over mood and pleasure. But all this is at a price that could cost you your life. Take the step. Break the habit. God sent His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal, and forgive. Because I know. on um. um. He lives and life is worth the living just because he lives my Jesus lives Higala so'on, ani ano kita sa laing adlaw sa atong panikay sikay Alayang adlaw na usab sa atong pagdawat, sa hagit, sa atong mga kinabuhi. Alayang usab nga adlaw nga atong pangitaan og solusyon ng atong mga problema. Ayaw ka mo kalimot, aniya ka mo sa takna sa pagpamalandong kauban ni Pastor Don Zabala. Dinhi sa Channel 25, Hope Channel, Cebu. Kamusta ikaw, Higala? Kamusta ang imong panimalay? Kamusta ang imong negosyo? ang imong pagtungha o tingali sa atong mga inahan, kamusta ang pagdumalan ninyo sa inyong mga kabataan. Pagkanindot sa atong suhito karon tungod kay nagiskot kini sa usa ka bata nga bihag sa lugar diin siya na himong istranghero o dili lang kay istranghero kining bataan na ulipon pagayon bihag sa usa ka bantugan nga nasod og sa miyaging panahon atong gitunan, an nga ang iyang pagkabihag nahimo hinuon nga dakong kontroversya tungod kay dili man mapugngan ang hunahuna ni ining bataan sa pagpahat sa mga butang nga iyang hunahuna nga maayo nahimo siya nga sulugoon dito sa panimalay ni Kapitan Naaman o nagbuhat siya dito gayon sa asawa ni Naaman nga sa iyang pangunahuna, adunay problema ang duroha kay si Kapitan naman aduna may sakit na sangla. Apan ang bata misulod sa senaryo o ang iyang kinabuhi na himo karon nga sintro sa atong pagtuon o sa miaging mga adlaw ang akong pangutana mao aduna kay mutuo kanato o kundo na, na kitay isulti sa uban. Tungod kay kining hitabua ang gihimo sa bata ang pag sa bata sa hitabo nga iyang nakita mismo dito sa Samaria, mo iyang gidala karon nga maayong balita ngadto sa Syria. Atong At ipadayon. Ano na pipila ka mga puntos nga gusto na kong hatagan o pagtagad tungod kay samtang kini sinaaman na ngandam sa pag-agto dito sa Israel. Nagdala kini siya o gilabihan kadako nga gasa alang kang Elisha nga mao ang propeta ug ingon ini ang iyang gidala nga gasa And he departed versikulo 5 sa kapitulo 5 And he departed and took with him 6000 pieces of silver 6000 pieces of gold and ten changes. Dili ni mo ay pinaka dako sa tanan, pinakamahal sa tanan. Apan doon na gibiyaan ang nga mga puntos kay gusto nako ko tagapagtagad kining unang pinakamahal o pinakadako. With him, ten talents of silver. Kining giingon nga ten talents of silver, aduna na equivalent. Maghisgot na ganit mga talanton sa nimiaging mga panahon o kaniadto. Usa kini siya ka maingon nato nga butang nga dunay lungag sa kaliwala niini, ini. Itawag kini it's a metal disk. Unya kini nga talanton sa Grigo. Ang mga Babylonians adunay sukod niini. O ang ubang mga kanasuran, o doon sila ilang standarte nga gigamit. Apan ginaingon, nga ang talanton o imo kining basihan sa mga taga-Babylonia, aduna na kinesya ay gitawag nga 3,600 ka mga shekels. O sa Hebrohano o sa mga Hebrews ni, doon ay 3,000 shekels og nagabugat kini og 965.37 troy ons or atong sabton sa atong naibal-an sa Pilipinas 34.2 ka kilos na sa ato pa dili ni gaan mabugat kining usa ka talanton na sa ato pa kung halimbawa kini nga talanton o sa kini kabulawan, ang iyang gibugaton nga 34.2 kilos, i-multiply ni mo ni, ato na lang hatagan o graph nga estimate. Pananglitan o sa kamilyon ng o sa kakilo, ay 34 milyones ang usa katalanton. Wa ta mahibalo sa kantidad o sa presyo ni ato mga panahon na. Apan lang ning gihatagan pagtagad para ato masayran nga dili basta-basta ang ang mga butang nga gidala ni Naaman ngadto sa profeta nga makaayo kaniya. aduna na kini gitawag nga uh, bayad kung kinsa ka to makaayo kaniya. Mao ka nga sa iyang pagbiyahe, ang sundan ang hitabo dito na siya karon sa atubangan sa panimalay ni Elisha. Apan ang hitabo mao kini. Bersikulo 10. Ogo niya si Elisha nagpadala sa iyang sulugoon o giingnan kini sinaaman, lakaw hugase ang imong lawas ang imong kaugalingon didto sa suba sa Hordan makapito. Doon ay mga punto din nga gusto na kong dalon ka mga igala. Number one, sinaman o saka bantugan inila dako nga tao dito sa Syria. Gani siya ang commander sa tanan ng mga sundalo sa pwersa sa mga Syrians. Gipadalan pa siya og sulat sa hari nga ihatag yun nga sa hari sa Israel apan ah, sa diha nga si didto na karon sa panimalay sa balay mismo sa propeta ang naitabo sukwahi sa atong pangunahuna sukwahi sa atong giunahuna sa pagdawat og mga bisita sa atong puloyanan ang atong mga bisita sa puloyanan nilabina og mga adunahan gamhanan aduna gayud kita pagbati na kun mahimo ang tanan ato ah, mahimo ang tanan gyud atong ah, ipakita ang tanan gyud atong ah, ipasantop kanila nga sila pinasahi hapan ah, usahay dili kita makasabot kay samtang kini si naaman nagabarom nagkinahanglan og tabang nagkinahanglan og kaluoy nagkinahanglan og solusyon sa iyang problema si Elisha nagsugo hinoon sa iyang ulipon. Ulipon gani ang imong sugoon o gani ang imong sugoon sa pagatubang sa mga dagkong tao nga mianha nga dunay tuyo murang para nato murag dili kini madawat. napan usa usab kini kapaagi sa pag -sulay. pagsulay. Pagsulay ngadto kang naaman kun ang iyang tuyo sa pagadto mao bagayod ang pagpangayo o grasya o kaluoy nga mahumpayan siya sa iyang balatian. Og ang nitabo mo okay o kini. O gonya samtang gipadala ni Elisha ang iyang sulugoon o giingnan siya nga paghugas sa imong kaugalingon makapito ngadto sa suba sa Jordan. Bersikulo 11, hilabihang sukuan ni Naaman. Nga hilabihan ng sukuan ni Naaman? Tungod kay ang iyang pangunahuna. Mura man ko hinuon ani og yaga-yagaan la. Mura man hinuon ko ni ini og guhatagig pagtagad. og sa ato pa ni ako na ni. Ako ay usa ka tawo gikan sa Syria pinakagamhanan ng nasod. Ako ay bata-bata sa hari. Ako ay commander in chief sa hari. Ako ay nagdala sa daghang kadaugan sa daghang mga panggubatan. Ako na Unya ni. Unya karon gani ako nangayo lang og simple nga panahon dili gani mo atubang kana ako ang propeta busa sa kasuko ninaaman, ni naaman mitalikod kini siya og siya miingon hinunoa ako nagahuna-huna nga siya gayud mo atubang kana ako og iyang hangyoon ang Ginoo nga ayuhon ako usahay so, dili na to isabtan ang Ginoo siyang paagi usahay lagi kay naghunahuna kita nga naa kanato ang maayong ngalan, maayong posisyon, maayo og panginabuhi. Uh, ilado kita ang atong pagbuot kanunay may matuman. Apa nining hitabo Gisulayan pagayo ayo si Naaman. Ugon niya nagkanayon si Naaman, nganong adto manggyud? Nganong diha sa Hurdan? Nga kanang Hurdan hilabihan kahugaw ni adang subaan. Doon ay ka mga suba nga limpyo nga nagaubay usab sa suba sa Hordan. Kini mao ang suba sa Abana o ang parpar. Kini parpar, usa kini ka suba nga giila nga limpyo. Tulo ako katuig nga nahimong presidente dito sa Romblon. Sa atong opisina dito o dunay doon ay usa ka suba dito nga gideklarar nga the cleanest river in the Philippines. Busa sa pagkadungog nako sa maong istoryang uh, mo ni pinakalimpyo nga suba sa tibok Pilipinas nangahas gi ko sa pagadto. Tinuod Where ting tinawa, puerteng limpyoha ug makita nako ang mga tao dito nga nagkaligo na nagpiknik, mubutang lang og baso, diretso ginom. Nahadlo ko. Nungutan ako sa kapitan, kapitan, di ka ito magkasakit. Ano? No, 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 pastor. Limpiyo ka ay ning tubiga, pastor. Wa na nariko din nga na nagdaot na inum tubiga. tubig. Nangad tumi dito, nagdalamig mga soft drinks, nagdalamig og bisan unsa nga mga juices ang mong gidala. Di, ang lag refrigerator. Ibutang lang nimo, humulan lang nimo ang imong tubig dito. Ang imong juices ang ibutang dito. Paghabwa nimo gikan sa tubig, mura nagbinutang ang ice pagkalimpyo pag pagkatinaw yun. Ugo sa'yo makaingon ko, unsa ka kanindot ang tanan na itong mga suba sa Pilipinas, sama niya na kalimpyo. Pero doon ako'y namatikdan. Limpyo kaayo ang maong suba, kaya wag yoy panimalay na nagpuyo sa kilid sa suba, hangtod yun dito sa kabukiran. Maghisgot ng ganit taglimpyo nga suba, may dum sa taong kining mga hugaw nga suba. Ang hurdan kini ato giisip kini og usa ka hugaw nga suba tungod kay nga kini sa kapatagan diin ang mga karnero, mga baka, kamilyo o ang uban pa nga mga mananap dito na nagharab sa kiliran niini. O gawas pa. Adunay mga pigiri nga dito gipamutang sa si ibabaw nga bahin sa Jordan. Ug nasayod ni ini Sinaaman. Inumdum eh, ko sa Sugilanon sa bata-bata pa ako nga ministro. Gisugo ako sa akong presidente nga muadto sa usa ka isla kay pabautismohon og 28 ka buok mga bagong nahimong bagong miyembro sa simbahan. Busa pag-abot nako ditong lugar na, summer akong gisusi kinasayod gyud ko nga kining mga lugar ang mga suba halos dili na mulihok ang tubig nagpasabot nga wala nay bulog sa tubig gikan sa bukid minahinay ko kanaog dito sa suba og ang akong nakita mga karabaw baboy nga didto na naglubog sa taliwala na sa suba kay wala na may tubig nga maingon nato nga mapahimuslan sa mga mananap. Akong ginahinay pagtaak, kuman ako giyubo akong sapatos, akong midyas, gilukot na ako akong pantalon, og akong ginahinay pagtaak ang maong suba, tinuod yun. Una pa lang na akong lakang, akong namatikdan ng mga dos purgadas, ang kabaga sa lapok sa ilaw. Ikaduhan akong lakang, tres purgadas, Ikaupat e, na kung lakang abot sa tuhod, ang tubig nag-anam kalaom, ang tubig nag-anam sab og kalaom ang lapo. Doon sa akong gibati ang ilabihang kagol, 28 kabuok ang akong bautismuhan, ingon niini ang sitwasyon sa tubig, di ko kahuman o bautismo na Nahimong katawanan mga igsoon, mga higala, kay samtang nagpadayon ko sa akong paglakaw, ni anam sad og ang mga tae sa Karabaw, tae sa baboy nga milugdang niya itong dapita. Apan wala ko'y mahimo. Dito ang lugar nga giingon nga ato ito kumabautismo, usa dito ko. Ing saka ko dito sa taas, huwag akong giingnan ang atong mga kahigalaan, mga kaigsuunan nga ang atong bautismo karong gabi eh. Ay, ayaw, pastor. Ngit-ngit ka, ayaw. Sige lang. Magdagkot lang ta o Goldman. Magdagkot lang tag Petromax. Magdala lang tag mga sulok. Basta nga itong bautismo karong gabi eh. Unya. Basta karong hapon, tibok hapon, mag-lecture ko. Basta tibok hapon, nag-lecture ko, wala sila kabalog kung rason nga nung gabi eh, ang bautismo. O niabot na yun ang alasays. Nagkutan ang mga suga, sigig bagulbol ang uban, sigi reklamo, nga karon paman? pa man, dili man ganiha, nga ngit, -ngit na hinoon, walang lang yun ko magsaba. Unang gibautismuhan ako, okay pa. Ikaduhang gibautismuhan, okay pa. Naganam kadaghan ang mga suga nga nag-abot. Akong gisinyasan ang uba mga suga nga ipalayo-layo. Ikaupat nga akong gibautismuhan, isugod og lubog ang tubig. Ikalima, babae, medyo may pagkadako nga babae. Ingon ako, sister, ayaw giglihok ha. Pag gusto hilang yung ko nga ako mubutang ni sa tubig, unya ako rapoy mo alasan ni sa ba nga pag na ako sa tubig, hingkisikisi man ni babae. Sa iyang pagkisikisi, ang iyang ulo na hasangko dito sa sa iyang paglitad, pag alasan ako sa babae, may yung pagkapilit sa prisko pag yun, natai, sa karabaw, diri sa iyang ulo. ako'ng ah, kung gibalik og tuslo ang iyang ulo, niya kung gihugasan, maayo gani kay gabi dili kaayo dili kaayo klaro ang lugar nga dili maayo gyud para sa bautismo pero nasayod kita nga sa panahon ni Ginoong Hesus didto gani siya nagpabautismo sa Jordan noon sa pagkaigsuon kining hitabo karon nga atong balikan kining kinitabo karon ni Naaman busa sa diya nga nagreklamo kini si ang iyang desisyon mao paulit ah walay pulos kining atong paganhe, walay hinungdan kining atong paganhe, na sayod gin ng propitaha nga ang akong lawas nagputi-puti na sa sangla, na kinahanglan kong limpyo, distilled water, disinfectant. Unya karon karun, at patusloon niya ng tubig ngayon labihan kahugaw. Versikulo 13, napagkanindot, higala, Di gyud ay maayo nga bisan sa atong mga mga reklamo walay maayong advisor sa atong kinabuhi. Paminaw mo. Bersikulo 13. Si. Ogo niya ang mga sulugoon may paduol kaniya, gihumpay siya siyang kasuko. Gitambagan siya. Ogo niya misulti nga to kaniya nga nagaingon. My father, my captain, my general, huwag sa ato pang pag-usulti, kung ang propeta nag-ingon ka sa paghimo og dagkong mga butang, dili ba nimo kinibuhaton? Kamu nga nagkasunod sa akong programa din sa uh, takna sa pagpamalandong. bisag unsa hitabo sa itong kinabuhi, basta dun ay mando sa Dios alang ka na to. Let's just do it. Okay? Ato lang ang imuon. Gingnan siya sa iyang mga bodyguards nga kuyog kaniya nga mituo usab sa gisulti sa bata o mituo usab sa gahum nga gihuptan karon sa propeta mooy mihatag kaniya og tambag na naganayon. nga naganayon nganong dili na manalimo sundon ang gitambag mo sa propeta naumpawan kini si Naaman. unya minahinay siya pagkanaog ngadto sa tubig. Kung inyong basaho ng Biblia, unya niya, hinahinayo ninyo kini pagpamalandong pag-ayo. Doon ako'y pangutana nga gusto ko nga inyong tubagon diya sa inyong mga puloyanan. Aduna ba'y gahom ang Hordan? was there power in Jordan River. May gahong ba ang hurdan na makaayo sa iyang sakit? Ang tubag, no. Walay gahong ang hurdan na muayo sa iyang balatian. O gunya, nga nag-anam o Ug akong mahulagway sinaaman nga nagakanaog ngadto sa mahugaw nga suba sama sa akong eksperyensyahan sa akong pagkanaog sa mahugaw nga suba. Niya panahon ang gisugo ko. Ogon niya misugod sinaaman sa pagtuslo sa iyang lawas dito sa tubig. Nagtuo ko nga mga insekto minahinay pagkamang sa iyang lawas. Nagtuo ko nga ang kakatol nga iyang gibati kani ato, tungod sa balatian nga sangla na dugangan tungod sa kahugaw. Oh. Apan gikinahanglan himuon kini ni naaman kay gisugo kini sa profeta para siya maayo. Uno. Dos. Tres kada gawas ni naaman human sa numero uno, dos, tres, 4 Ang iyang panit susama ra gihapon nagpuntik-puntik kini tungod sa sakit na sangla size. Maurag yapon. Apa nang iyang mga sulugoon, ang iyang mga sumusunod na diha kaniya. Ako mahulagway nga na nagsinggit. Kapitan, kausa na lang. Unya dugay-dugay kapitan. Bosa ang gihimo ni naaman. Mituslo siya nga to sa tubig gamit ang katapusan nga utong Ogunya pagkahuman niya na hinay-hinay mihabwa siya gawas una ang iyang ulo nga akong ma-imagine nga aduna pay mga dahon-dahon nga napilit ni ini. mi migawas ang iyang ulo, pagawas ay ang agtang hingkitan diha diha dayon. sa iyang mga kauban nga kadtong mga nagapuntik-puntik nga puti diha sa ang agtang nawala na. Well, to make the long story short, bersikulo 14 Then went he down and dipped himself seven times in Jordan, according to the saying of the man of God. And his flesh came again like unto the flesh of a little child. Dali magina to makita ning panit sa bata. And he was cleansed. Mga higalang isoon, pagkaanindot, niining istorya. Apan ayo kamu kalimot wala pa matapos ang atong sugilanon ni ning sa Batanon nga ulipon. Wa pa matapos ang atong istorya din he kang Elisha sa iyang ulipon ug ang epekto sa gihimo sa iyang ulipon. Sa sunod natong pakigibalag din he, sa television. Akong ihulagway kaninyo ang epekto sa daotan nga una, una sa usa ka dautang tawo o kini kahulagway nga dunay mga katawhan nga naa naga ana sa sulod sa simbahan ana sa sulod sa ilang pagpanrabaho apan ang ilang mga nahuna dautan na halayo sa Dios busa karon ato kining hatagan og panahon sa pagpamalandong pamalandong ang kinahigala kay wala may gahom ang Hurdan apan naayo didto sinaaman nagpasabot nga dili ang hurdan mo inakaayo kaniya dili ang tubig sa hurdan mo inakaayo kaniya apan ang nakahatag og kahumpayan sa balatian mao gyud ang iyang pagkamatinumanon pamalandugan ninyo kini higala kamusta man kita sa atong pag-alagad? are we that faithful matinumanon ba kita nagasunod ba kita sa plano sa Dios sa atong kinabuhi Usahay, kusog kitang muampo sa pangajion nga nagaingon, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, may nga masab sa langit. Apan sa makadaghan, dun sumpay sa luyo sa tungo na una. -una. Ginoo, ako lang sa karo may matuman, dili lang sa angin mo. Pagkaanindot ka sa itong kinabuhi, ug ang mga plano sa Diyos mo, orga sundon, kay kini nga mga plano, alang sa imong kayuhan. alang sa ikaayo sa imong kalag alang sa ikaayo sa imong panimalay ug labaw sa tanan ikaayo sa imong panglawas ako kamong hangiyon sa pagduko sa inyong mga ulo pag-ampo kita o dios nga labing balaan nga naikaw sa imong trono among hisabtan ng imong plano sa mga kinabuhi o among giila nga ikaw mo oy dios nga dunay gahom kon imong giayo sinaaman dili tungod kay ang hurdan adunay gahom apan ang gahom nagagikan diha kanimo Salamat nga ni mga katawhan nga nagapadayon sa pagduol kanimo og unya nakadawat sila og kahumpayan sila mga balatian. Pasaylo kami sa mga sala. Sa ngalan ni Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen.